nag-ingod ba nga mauni ang official nga ngalan dito sa Mateo 16:18? Wala. Dili maayo igsuon na sa atong mga discussion or debate magagamit ta o dishonesty. Kung community of believers kunya nagkaunsa sila with the same purpose, the same belief, the same word of God, meaning to say, ang tinuod nga church nga gitukod ni Christ, ang ilang pagtulunan naa sa Biblia. Makasusuboy zon na ato lang ang kunon ang Mateo 16:18, pero ang pagtulunan wala sa Biblia. Ang atong topiko mga pinangga, history of Catholic in the context of Matthew 16 / ang itawag natong history. Dili lang tayo ikasakit sa atong mga igsuon nga mga Catholic faith defender tungod kay igo lang ta nagisgot sa kamaturan. O rest assured, wala man tay bias nga mga libro, meaning to say kanang magamit og libro nga atong kugalingon ba. Okay? Ako mingon sa definition sa word nga church, ang definition sa church sa Protestant o definition na sa church sa Catholic Church, dili ra maglagyo nga kahulugan igsoon. Okay? Number 1, dili mabasa sa Mateo 16:18 nga ang gitukod ni Kristo nga iglesia mao ang one holy Catholic Apostolic Roman Church. Dili na siya mabasa as proper noun. Sa makadaghan alang sa mga debater karon nga naminaw, di ba tinuod na sa panahon sa ilang presentation sa pagpabarog sa tinuod ng iglesia, maggamit sila og mga versikulos Biblia. Gamit sila sa Roma, gamit sila sa Buhat, gamit sila sa Salmo, gamit sila sa Mateo, sa pagpamatuod nga gitukod ni Kristo ang iglesia o ginganlan pa yun. Pero sa ilang mga presentation mga pinangga, ako maingon, walay proper noun na iglesia, Santa Iglesia Katolika Apostolika Romana ang nakasulat dito. Sayang ilang gamiton igsoon mga word ng mga adjective. Remember, adjective it's not a proper name. O ang ilang mga proposition sa ilang pagpamatuod, proper name nga gitukod ni Kristo ang Santa Iglesia Katolika Apostolika Romana. That is proper name. Pero matingala ko igsoon, kay kasunod man ko sa ilang mga bersikulo, wala ko'y nabasa na ang bersikulo nga ilang gigamit proper name or proper noun. Wala ko'y nabasa na mga pinangga. Now karon, tanaw na to Mateo 16:18. Ang Mateo 16:18 ningon, kay ikaw si Pedro, nining bato, pagatukuron ko ang akong iglesia. Thou art Peter, and upon this rock I will build my church. Bisag asa nga mga version igsoon, dili nimo mabasa ang word na one holy Catholic Apostolic Roman Church. Pero na kay mabasa sa mga gitampered nga mga Biblia. Proven naman na nga gitampered nga Biblia. Okay? Nakaroon. Unsa may nakasulat sa mga referensya? Kung unsay definition sa word nga church, kanang church diha sa Mateo 16 verse 18. Nag-refer ba na sa building? Nag-refer ba na sa institution? Ang tubag, dili. O ang referensya akong basahon, ilang nga referensya. The Apostles' Creed. Now, kinsa may imprimatur ani, slide number 6. Most Reverend Socrates V. Villegas. Gagaman ka nato nakaila kung kinsa ni siya. Okay? Now, unsa may nakasulat dito? Slide number 7. Can we find the term Catholic in the Bible? Unsa yan to ba? Kaya ako naman gigamit itong niagi. In the Bible, we cannot find the exact word Catholic as referring to the church. Sa Biblia, dili ta kakaplag og exact nga pulong Katolik nga nagpasabot or referring to the church. So adunay admission sa Roman Catholic Church na ang word Catholic dili mabasa sa Biblia kung mag-refer og church. Tingali, tampered na Tingali, word Catholic sa among version, adjective, nagulaguay, dili proper noun. Kung magamit ta og adjective, gamit ta og tampered, that is dishonesty. Dili maayo igsuon na sa atong mga discussion or debate, magagamit ta
o dishonesty. Nag-ingon pa gini, si St. Ignatius of Antioch was the first person to use the term Catholic Church. So, sa 107 AD, remember, sumala sa inyong mga libro, 33 AD, si Kristo misaka sa tuig. Kung ang 33 AD, imo na siyang i-minus into 107 AD, nahulog na igsoon, more or less, 60 years. Yan ang 60 years lugar after, ay pa nakuwen ang word nga Catholic. Pero di pa gyud nga one Holy Catholic Apostolic Church. So dili nimo ni maklaim nga mao ang one Holy Catholic Apostolic Church. No, you cannot claim that one. Ulahin na di pangalan. So sa ato paigsuon, kining word nga Catholic, it is a general term nga pwede ang kunon dili lamang sa Roman Catholic Church apan ang kunon usab sa Protestant Church o bakitaan ta mo gibini siya karon tuntod niya na. The church is the assembly. So dili siya building, dili siya institution, pero assembly siya. Catholic Church ang nag-ingon na. The church is the assembly of those who believe in Jesus Christ. Sabos-sabos kanang word ng assembly. The term church comes from the Greek word ecclesia. Tamawa, same nga definition sa Protestant Church. Same sa pagsabot sa Seventh-day Adventist Church. Nga ang word nga ecclesia, wala magisgot og building, wala magisgot og simento, wala magisgot og institution, but assembly. Mao di ay nga ang inyong libro nga naay imprimatur nag-ingon na dili nimo mabasa ang word Catholic as referring to the church. Nga naman, for this reason, simply because ang word nga ecclesia nagpasabot og to call out mga tao, assembly, not a building nor an institution, but a community of believers. Kung community of believers, unya nagkaunsa sila with the same purpose, the same belief, the same word of God, meaning to say, ang tinuod nga church nga gitukod ni Christ ang ilang pagtulunan naa sa Biblia. Makasusubo igsoon nga ato lang ang kunon ang Mateo 16:18 pero ang pagtulunan wala sa Biblia. The Catholic Faith Handbook for Youth, 2nd edition, na ay imprimatur, Marks of the Church. In describing the church, the Nicene Creed states, I believe in one Holy Catholic Apostolic Church. These are the four words used to describe the church. The one Holy Catholic Apostolic. Take note, nag-ingon, describing the church. The four words used to describe the church. Nag-ingon ba nga mauni ang official nga ngalan dito sa Mateo 16:18? Wala. Ego lang siya nag-ingon, nag-describe. Ang word gani na nag-describe igsoon, dili gideklarar diri nga proper noun. Nga diin i-insert nimo sa Mateo 16:18. Dinhi ang misleading sa unsa sa mga debates. Nga naman sa mga debate, proposition, pamatud-an ako nga ang Santa Iglesia Katolika Apostolika Romana mao ang gitukod ni Kristo. Ga-describe si Igsoon sumala sa thinking sa Roman Catholic Church o kini nga pag-describe Igsoon na tao lamang kanusa dito sa Council on Nicaea. Naging ni, the Apostles' Creed is the oldest of the two as it was drawn up and adopted by the early church before the middle of the 2nd century. The Nicene Creed was created in 325 by the Council of Nicaea. So sa ato paigsuon, ang Santa or One Holy Catholic Apostolic Church dito gi-introduce sa Nicene Creed. Unsan tuiga? 325. Meaning to say, wala ni siya nag-existar sa 1st century AD. Dili kini ako ang mga pinangga. Apan libro kini sa Roman Catholic Church.
Gusto lang ko og fair. Nagtabang ko pagpasabot sa doktrina sa Santa Iglesia Katolika Apostolika Romana. Kaya ang pagpasabot sa Catholic Faith Defender, wala nakahaom sa ilang mga pagtulunan. Usmanggo, wala makahaom sa ilang pagtulunan. O sa may buot pasabot sa Catholic. Maangkon di ay na ang pangalan sa bisag kinsa, kaya ang word nga Catholic, usa man lang na siya kausa ka word, dili man na siya proper noun. Kinilan sa Bible Dictionary and Concordance. O Catholic, universal. A name originally, slide number 17, continue. Originally given to the Christian Church in general. Kunin mo yung generic term. It is because ang word nga Catholic, mato pa nini nga dictionary, general. But now, claimed by the Roman Catholic Church. Kanang word nga claimed, meaning to say, ikaw ra ang nagdeklarar. Dili ang Biblia nga nagdeklarar nga ikaw Catholic. Dili ang Biblia o dili si Kristo ang nagdeklarar nga ikaw Catholic. Kaya ang word nga Catholic, it's a term. It's a generic term. Di man gani nimo na maprehistro ang word nga Catholic sa Security Exchange Commission nga naman. Bawal na siya kay generic term na siya. Ang word nga Catholic same na sa word nga church. Di nimo na maprehistro aron ang uban dili kagamit. Di katugutan sa Security Exchange Commission nga iparehistro nimo ang word nga church kay generic na siya. Bisag kinsa makagamit niya na same sa Catholic. The Missionary Catechism. Dunay imprimatur na si Joseph A. Fiorenza. Kung sa'yo nakasulat dito, John, are there other names for the Catholic Church? Yes. The Catholic Church has many other names. Among them are the Church of Jesus Christ for sinners, the people of God, the bride of Christ. The most common and best descriptive name of the reality of church is the mystical body of Christ. Kung napayuban nga pangalan, nga nung ang word naman, nga One Holy Catholic Apostolic Church, ang atong giklaim, nga maunay nakasulat dito sa Mateo 16:18, nga ang inyo di ang libro with imprimatur, nag-claim di ay nga naapamoy daghang ngalan. Kini nga libro, Question and Answers on the Pope and the Papacy. Ay mapagunaw na, wala ko ani ha. Kini tanan na akong gipresent naa sa akong likod nga mga libro. Kining akong library din naa ni tanan. Pwede na ako na hulbuton na indiretso. Ako lang gi-screenshot na ako akong gipresent sa inyo karon. Kay di ko ganahan mag-present nga walay akong libro. Kung naa may akong i-present nga walay akong libro, at least na ako'y Xerox. Okay? Now, sunod. Kung sa may nakasulat din sa libro, kinsa may imprimatur din slide number 23. His Eminence Jaime Cardinal Sin. The Petrine, meaning Peter, the Petrine succession cannot be proven in the scripture, but we have to go to history. Ang pagka manununod kuno sa lingkuranan ni Pedro, dili mapamatud-an sa Biblia. Tignon, alang sa itong mga amigo ng mga CFD, ayaw na gid niyo ipamugos na inyong mabasa sa Biblia ang Petrine succession. Mas mulabaw palugar mo sa adunay imprimatur nga cardinal. The Petrine succession cannot be proven in the scriptures, but we have to go to history. Bisan, unsa man sad nga history nga credible, nga ang author sa mong history dito sa panahon nilang Pedro, di ba tanan patay na? Kaya ang tanan patay naman igsoon, makakuha ba ka og 100% walay sayop nga libro nga motudlo nga mao ni ang successor ni Peter? Dili. Kung makatudlo man kay igsoon, claim na lang na siya. Kay mismo ang libro sa Catholic Church nagsulti nga wala na diha ang mga record. Wala diha o wa gyud diha. Lahi man ang word og wala diha o wa gyud diha. Ang ilang claim wala na diha. Wala ka na ako, wa gyud diha. Balik ta sa Apostles' Creed. Kanang akong gi-highlight nga green exona aron din na matas. The most compelling evidence that the Catholic Church is the true church founded by Christ is the preservation within her of the apostolic succession.
The complete records of the apostolic succession were lost in time. Kita ni Igson? The complete records of the apostolic succession were lost in time. Wala na, Igson. Tungod sa kadugayon sa kapanahunan, nawala na. Saya, pwede pa na ako ni question. Nawala na o wag diha? Pero matingala ka, makaproduce ka po sila mga sa debate, no? Sabot, asa na nila gipanghulbot? Asa nila gipanguha? Nga ang inyong libro nga official book with imprimatur. Nagdeclare nga wala na diha. Hilig magyud mo og history, mga pinangga. Arita sa World History by William G. Docker and Jackson D. Spivogel. Kasi mingon mo nga wala mga ana. Ay, ako diri, ang ulikon. Ang dero. Araw. Kumplito ta diri ba? Hindi ba hinot ang kumplito? Kumplito ko sa libro nga akong gipresent. Pero dili ko kumplito libro, ha. World History, Checking on this World History. Okay, tara. The organization of the church by the 4th century, the Christian church had developed a system of government. The Christian community in each city was headed by a bishop whose area of jurisdiction was known as bishopric. Okay? Pero kani nga mga bishop Igson ang doktrina dili doktrina sa Roman Catholic Church, ha. Majority sa doktrina karon sa Catholic Church produkto na sa 4th century. Granted but not permitted for the sake of arguments. Nagikan gid sila kang Christ. Okay? Wanya na dinhi ang Rome, Jerusalem, Alexandria, and Antioch. Okay? Nagikan diya. Soon, however, one of them, the Bishop of Rome, claimed niining upat ka mga simbahan. Jerusalem, Alexandria, Antioch. Niining upat ka simbahan ang Rome. Take note. One of them, the Bishop of Rome, claimed that he was the sole leader of the Western Christian Church. Di ba kadumdum mo nga niagi ang lotos? Gipangloto sila sa emperor. Unya nawala sa gitawag nato Igson kasikatan. Kiniwala sa kapopular ang kining Church sa Jerusalem, Church of Alexandria, Church of Antioch. Nawala sila sa gitawag nato og development. Ang nagpabilin ang Rome tungod kay ang Rome nakig-abin sa politikanhon pamaagi kaniadto. To the extent, Igson, nga sa ilang pag-abin sa politikanhon nga pamaagi, ang ilang structure nga gigamit, Igson, structure nga iya sa Rome. Ang system ng libro, Church History, yan is Catholic, ha? The system set up according to the model of Roman imperial administrations. Dili na model sa Biblia, model na sa imperial administration. Kay nakig-abin na sa politics. Pero sa may gisulti aning world history, Igson? Ha? Ang Rome, Igson, nag-claim na siya ang sole leader. Claim. May claim meaning, wa man yun, the Bible ang nagsgot nga siya ang sole leader. Wala, oy. Ang nasa history, ang Rome nag-claim. Meaning to say, wa sa Biblia, ga-claim. The Hutchinson Encyclopedia. Hutchinson Encyclopedia. Tanawa, kanang kuan ako og highlight o green. Kinsa di ay nag-establish sa Christianity dito sa Roman Empire. 312. Emperor Constantine established Christianity as the religion of the Roman Empire. Mao di ay nga nagpabilin ang Roma na wala ang development sa Church of Antioch, sa Church of Jerusalem, Alexandria, na wala ang pang-development nila na nagpabilin ang Roma kay ning abin man
o gisuportahan ni Emperor Constantine established Christianity as the religion of Roman Empire. Siya may lain simbahan dito. Wala may Protestant. Ang tinuod na simbahan ginalutos na biya. Ha? Gibang lutos ang tinuod na simbahan. Mao na nga wadi ka kakita og record kung kinsay leader sa tinuod na simbahan. Gilutos ba ya? Diba, nasa lay mga pangutana igsoon, kung kamo ang tinuod, kinsay inyong leader sa 4th century, kinsay inyong leader sa 3rd century, kinsay inyong leader sa 2nd century, nga do di ay, naday library kaniyadto, naday computer kaniyadto. Ang history naa sa utok sa mga Kristohanon, kapan kay gipanglutos man, walay record nga natago kung kinsay leader gilutos ba. Okay? Tanawa, sunod din 4th century. A settled doctrine of Christian belief evolved. Kanang word evolve. Sabot mo na. Okay? With deviating beliefs condemned as heresies. Pabita makapakita ko sa inyo, ngayon ko ganina, daghan sa doktrina sa Roman Catholic Church, dili produkto sa 1st century church. Dili produkto sa Biblia, apan produkto sa 4th century church. Kinsay nagpatawag? Si Constantine the Great. Do you think ang nagpatawag Apostoles? Apostoles ba si Constantine the Great? Ingana gid siya kagamahanan nga makapatawag siya og councils of the church. Tanawa, pag yun ang Emperor Constantine established Christianity, mo rin nabasa. Unsa may but para sabot sa established? Unsa Bisaya sa established? Ha? Ang Christianity din mo ang Roman Catholic Church. So may lain dito. So, ang-establish ni Constantine the Great, mao ang Catholic Church. Umay lain dito. Unsa may but pasabot sa established? Sunod, Merriam-Webster Collegiate Dictionary. Kung ano itong definition ng zona, tawag mo kung namin naligan. Establish. Tanawa ang green lang. Okay, slide 35. Tanawa lang ang green. Establish. To bring into existence. So kung wala si Constantine the Great, wala ang one Holy Catholic Apostolic Church, kay siya ang nag-establish. Ang Roman Catholic Church dili pareha sa doktrina sa 1st century church. Ang 1st century church igsoon, especially sa mga apostoles, wala to sila gakaun-unod sa baboy. Makabasa ba mo nga nangaon litra por litra nga nangaon sila sa unod sa baboy? Dili. Makabasa ba mo nga nagsimba silang Maria? Dili. Makabasa ba mo nga sila nagsimba sa Domingo? Dili. Musbong ko, majority sa pagtulunan sa Roman Catholic Church produkto sa 4th century. Mao ba na itawag natong apostolic? May paitawag natong Constantine. Kay si Constantine ang nag-established. Pwede mo maingon nga, naa naman mi sa 3rd century. Wala pa si Constantine. Naa naman mi sa 2nd century. Wala pa si Constantine. Tinuna, pwede ninyo i-claim. Pwede ninyo i-claim. Pero remember, wato sila mag-practice sa kipangbasa na ako ng mga doktrina after 4th century. Establish, pagtukod. So sa akong gibasa ganina igsoon, Emperor Constantine established Christianity. So si Constantine ang nag-establish or nagtukod sa Christianity. Kinsang Christianity ang naaniya na panahon na kay sila pa man? Catholic. Mabasol ba ko ninyo? Naigo lamang ko nagbasa history. Ay, kung ninyo basula. Dili na ako, igo lang ko nagbasa. Usbon ko, Emperor Constantine established Christianity as the religion of Roman Empire. So, kinsay nagtukod? Constantine the Great. May magsikan si Red, yan mo, gyangkon lang to ninyo, pero dili mo kato. May mo namos 1st century, gyangkon ra na ninyo, pero ang tinuod dito mo 4th century. Na-referensya o! Na-referensya mga pinangga. No? O ayaw mo kalimot mga pinangga, i-share kini nga episode, aron usab ma-blessed ang uban. Bueno, dinhi lamang sa Lamdag sa Kamatuoran, Kalandrakas Edition, kuyog nako si Chester Ken Baclaris. Kami mingon siya nagpakamatay aron sa pagpatunay sa kamaturan, mauray angay nga mabuhay magamputa. Daghang salamat o Diyos sa imong pagiguban, daghang salamat sa imong gugma ug mga panalangin. Daghang salamat sa Blang Espiritu nga imong gipadala
ug among kalipay ang pagkigkuyog o pagsimba nga na kanimo. Amo nigi pangayo sa mahal nga ngalan ni Jesus Christ. Amen. God bless sa tanan.